Report. Daghang salamat katropang SB sa mga balitang nahipo sa kapulisan bana nga nasagpan sa asawa nga nagsuyop kay padagopa tungod sa grabeng kalagot ini. Nabulabog ang sekretong gahom-gahom nini niadtong adlaw Sabado, Pebrero 28, 2026 dito sa sitio Suga, Barangay Montarisa, Balabuyok, Cebu sa alas 12:20 ang tak na sa kadlaw nitong higayuna ang nagpan nga si Roy Sabando, 38 anyos, mulupyo sa maong ginapit. Samtang ang nagreklamo ang asawa nini nga si Lisel. Matod ni Police Captain Lino Tricycle Ban ang hepe sa Malabig Police Station nga nagpatabang nila ang kining mga usawa sa suspect nga naabda nini nga nagsuyop sulod mismo sa ilang balay. Nagtuo ang asawa nga natulog na iyang bana nini upan dihang iyang gisusik kay may nagtikaw-tikaw sa ilang balay dihang iyang gisuta na aktuhan nini nga naghingos ang iyang bana. Maong mihilom kining minaog o minakaw sa ilang balay dayon mialto sa stasyon sa kapulisan aron mosumbong. Gilarmahan ang kining mga sumbong dito na gyud sa mga pulis ang pagsuyop sa mga suspek. Nasagbit kang Sabando netong kadlawon sa Sabado kining duha ka mga pakete sa Cebu o mga parapenalyas. Samtang ang suspek balo ginong karon sa selda sa Malubik Police Station human kini giunay siyang kapikas kaboy kay nagsuyop man lagi sa ilang balay. Kaso kalabasan sa RA 9165 o kalabasan sa Dangerous Drug Act ang katubangon sa maong dinakpan. Balita nga nahipos sa Malabuyok PNP katupang maglimot yapon sa pagkaplasyon na sa Santon Herbal Oil makatawag ini. Labi na katunto na yung mga balatian o kani mga pamaos galawasan. Ihaplas ng Santon Herbal Oil hinimo sa Yastol Incorporated Police sa botika sa lugar. Alas sa Gyasing Pilipino para sa Pilipinas yung katropa. Banji Talisik, XFM News. XFM Report.